Yun, nagdagdag na naman kita si bubo trap. Yun, ina dinagdag tap ang benching ko ini na piraso na bubo trap. Ang gamit adid na lubid numero 6, 14 pa ang panuros ta. Yato na pagubata tunga sa ako na bugas. Aw. Tunga sa ako na baybay. Tunga sa ako na baybay yato na pagubata. Para diri ano dang bubo trap. Yan 14 pa na lubid numero 6. Yan sa durho. Maong bubo trap. Yan, wala lang inipaon mga pare. Oh. Wala lang mga paon, ganun katindihan mga bubutrap ta. Wala lang paon. Kaya lang bibalikan ta lang sin mga pirakadlaw. Depende kung nano ta gusto balikan. 2, 3, o 4 kadlaw, bahala na kung saan ta balikan. Ano? Ariya. Yato pang benching ko niyan, may sirawon kita na 24 na bubutrap. Mao sirawon ta, 3 kadlaw yato. 3 kadlaw di sa irom sa dagat. Yan, uropod kita mga padiha kay sirawon ta. Okay. Doon, sinakob ng mga pade. Napagungpong lang pagtitamaan ng lubid sa kawita. Ang kawita pa lang mga pade, 5 kilos yun na tingga. Yan, masaping kita. Yan, good morning mga pade, good morning mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita. Siyempre panibagong hanap na naman kita simpang bakal bugas. Panibagong hanap naman kita pang zuda. Siyempre mga pade, panibagong hanap naman kita simpang hatag sa mga padihon tanan madihon. Ito mga pade na inariyata kang ina na bubutrap. Pag otro ta siraw, isasabay ta na ito, pang benching ko na ito. Niyan na sirawon ta, 24 lang muna. Yan mga padi, mga madi pa lang, basi kung magpa-share lamang kamo sa YouTube, pabisita man sa YouTube channel ko, Padi Pards TV manggihapon. Padi Pards TV manggihapon ang pangalan sa YouTube ko. Yan, papalo man dito mga padi. Yun, salamat. Pumiro tayo na batak mga padi. Hagawak. Sa pumirot na batak mga padi may musi. Oh, kuminupos na. Oh, magbutog yapon. Kaya lang saday pa. Buhian ta muna ini mga padi. Yun. Yan, siyempre di rin awara ang sulay bagyon mga paborito hono sa mga padihon ta. Yadi may buriring oh. Oh, tapok ta. Hagawak yapon. Yun, tapos na kita magsiraw mga pade. Nasiraw ta na intiroan 24 piraso na bubutrap. Yadan daw ta mga pade. Yun, yadi ang pangbugas ta. Oh, yadi pa oh. Oh, yadi pa ang pangbugas. Nanyadi ang mga panghatag ta sa mga padehon ta. You know. Maulit na kita mga pade. Oh, mga kumpare. Oh, naik na muna.
Hala ah. Ala, bawa na kami ito nga. Whoop, dide, pagtangal.